Kuya ning dako tagasinda eh. Kapoy di kayo, labi nagwa kay tao nga bantay. Na. Pait. Wow. Sige kayo, wakay trabante nga kuan. Pangawaton. Pangawaton ni mga kamuti na tinanom nako. Sus. Choy. Pwede daw mag-istorya? Oh, sa ito yun. Saan nga ipanagpili mo nga? At may ba ko nagkamulanit na kong pistola? Kabalo ba ka? Kita raman ko ba na nag-practice sa una? Nya, saan may gusto rin mo? Sting nga doon eh? Isa na jupin mo na. Isa. Puro may hagdan na ba? Wala ba yung taong gatrasan? Ha? Saan? Diluring ka na eh. Diluring ka na eh. Okay na, mau na akong gusto. Patay ka karon. Pagbantay, ako ang mas maayo pa nimo mula nito pistola. Suko na ta. Mag-iya kong katulo. Dahil lunit sa ito pistola. Uno, dos, tres. Mau nang sige pangambog. Sa, uhi pa ka? Ya. Iyay. Naman ay titanos imong bala. Sakit o iya. Ay.